Hi guys, good morning. Ngit-ngit ang background kay kami nagpasiga sa saga. Nga ulit taguan, biko. Gapon, dahil nagbiko sa ibabaw. Hangga, nakadas ayos ta. Mas lami itong biko nga hinimo sa uban kaysa kanang kita'y magbiko. Mas lami ditong hinatag. Si Aliana, gabi igilantan pa jud. Kuha nagdang kainitan 37.9. Diyak. Paano naman na paim na nahog. Kanang timpra. Kaya harang si Janggi. Harang gisuwayan, harang gipang trapuhan. Mabuhay kung ati istir ma. Dali. Hay ati istir. Da. Gabay na kong tuog kay nagsigig ago. Bao, ano naman ito nagago mga day? Nakita ang kanawasan ma. Hala, gipluday ka. Sakit di ko dyan kalawasan, no? Gabay na kadyo kay tuog kay nag-monitor ko. Mga ton iko haling maha. Saan dali? Ton iko haling pa. Gabi eh. Gabi, bisa karang inita ni dyan, si sagingan nga. Diyos ko na si dyan makaibaw magdangag. Bawa mo tinisan ito dyan na gabi eh. Gabi na dako, ningan man nga. Mas buntag matuloy kong maghaling. Ha. Hindi nga po ati duli ma. Hay sa. Hay ati duli. Imi nga ko noon mo, Mama Julie. Aras ang tutluan. No? Nung atamatos lang bay ma. Di man tamad to. Saan lang pagkanin para makaibaw ko ma. Gusto sila nagsilamok lagi, gusto magpatulog magdungag. Later ma, saan pagkadlit o maghaling ma. Ako nga ma. Gusto ko sa kamao maghaling. Gusto mo ka kamao haling. Na. Di, ha. Na. Nauni mo karong mo kuag lighter. Gusto Angkaw. Lighter ila. Saan man ma. Lati kadliti, ito kadliti. Bantay ng kamot ha. Hindi ko kaibaw ma. Kadliti dari. Kadliti anak. Na. Na di magkamaang. Na. Ipaubos ang lighter, anak po ma. Ton isa ko ma. Tunan. Ana, dyan, karifikasi tungod. Ikaw, sige. Hindi ko kaibaw Na ma. lighter eh. Nga, nagpurma, ingana ah. Na, ikaw, ito. Patungod. Patangod ma. Nga nagpurma ha. Imong sigaan na, anaan. Hindi. Pasigasa, tanan, pasigasa. Nawa man musika. Nah, di laman. Kau butay kahoy. Ipahinga na sa kayo palusiga. In isda and is life. Lawoy is life. Why pili-pili mga bata. Pasensya na sa puruma. Ay nga nila ko kay kuan, malakaw ko karon, kay na ko ilakon. Inja. Pag sinanay kay nag-uul man dani, ilan hindi nang agabulang huy gahapon. Inja kay wa man na hurot. Inja sayang manings na ipaprito ko no. Malapi ma. Ang prituhon. Magwapa si ka ma. Char, bapa ko no. Ingon ka maot ko. Di ma. Ang gawin gahapon, ningon kag maot ko. Ha?
Gamay naman di ay. Hindi. Mga magsugman kag bulang mima. Haragaling prituhon day. Ito ko nagbulang mima. Wa mo kukunin kaon dani. Okay. Lain nagaho ang kuan, kuto-kuto. Saan nahimo pagprito ma? Prituhon ra, dabot ang agasukal. Mamurag saging na ma. Kay galing mo ka sa liana dani. Lami mana day. Pituhon. Lami ini day. Magismas na ko ma. Ay pa na ini gini. Isa sa gilugan. Isa sa gilugan, nagilugan mo. Isa. Gilug sila sa torta. Ang favorite ng torta. Ang galing ka tatay ito day. Di. Kaya galigin. Kay special man tatay. Dahil naka-snack na siya. Pero hagap ng lutuon ni. Kaya sayang man. Malapit ma. Sayang maglabay pagkaon. Manangaan naman yung pertuhon. So guys, naluto na di para sa kamote Q. Kani ka ng kasaba Q. Lami. Tapos lang din po kay sa malabay ra. Lami. Si Aliana di na tumuis na kaya nagkaon na magtorta. Pero di po ko magpalabi guys. Kay alams na. Dami. Dami. Hangat ko. Ayo ha. Ayo. Ayo. Ayo ha. Ayo. Hamda. Ya.
Sa lingkod-lingkod. Naitaw diha. Mata na. Ayo. Asa ni Mirasol te? Asa si Mirasol? Ha? Aman. Uli man dito kay magdigamo mo siguro. Matunda to. Bata. Sa pagka ha? Basta ta kadali. Masing muli. Hmm. Kami na dayon sa among pag-share kayo ay mga tao. Mga danig bahay ni Merilo. Nja kari. Wagi hapoy tao. Manguli na lang mi nga may mahimo kayo mandiag among sharean. Sade. Nanguli. Uli na laman kami. Kali nagyapon kalipay. Oo. Malabay mi sa sapa. Katong amo ang kaliguanan o labanan. Di ba kita? Kita. Bitaw. Di sa ka nagkaustan. Katuloy pa. Di ba karon nga wala may kon palit na mo? Ako, nagpalit naman kay busy man ko. Bawang ko lugar karon nga. Diyo lang po diha ang kanawa. Oh, talsunahan pa. Agi na kanawa. Ang kanawa dari magkanawa giyan. Di dito. Nakanto lang po kanawa. Ari gini agi on pod. Pangadto gali ko kanumantad. Kanumantad falls. Diyo may lamirilo na mas mahayag gabay na. Ayun ato ang plano ng mga tublitan. Wa jud. Pero sa lagi. Ako ka nang ano Di maglisod ka kay nakidag ng lakaw. Nama kasi makagpaninda. Kuya kamunggay ay nalako Kamunggay tuluran ni sa kapalwa pag rabi dako Kuan man kananay gipangkot lang ay saba, jag ipili ni jag dagko tulo kapalwara dako magkuan mi magtinula isda. Dara sa liana diyan reklamo na banig isda. Asang gipalitan fried chicken. Kay ning reklamo na ni ganina ning na siya di na kuno sa kagwantang isda. Oo, di kagwantang isda magli nang uban nga way isda buwad ra. Ganina sa udto nagkuan mi ininunan og nilawig gapon kamunggay kay wala ginay dali-dali daris bukid. Jawa na gid pud mi laing mautan. Kamunggay na naman gid dari og kapaya sa among ang palibot. Malap naman? ma. Anja nag-goal mi dari tanang Taos Family House nag-goal kay si Tiri tuwa sa hospital karon kay gisugod ko no gabi Malap ma. Kalitra to diyang gibati. Wow, magampos Ginoo kay agatong kinabuhi. Ginoo ra man din nasayod. Jaga to mga problema ato naman ang yampo kay pamay imposible sa Ginoo. Malap ma. Mapatikin na yung gusto ang ma. Gusto ni isda? Di ma. Na
Dako dyan di ba sa isda. Ano ba gajid mo? Nga isda ang naman nag problema naman yung magsadyan tag isda. Lamira ng isda. Hindi man ano di man nagpilig suwa nay. Sa makoy piliun. Dini Karon ra gali ipagbigyan nga magpa-fried chicken. Di man pwede kadakawan fried chicken na naman. magsagunsun with fried chicken ma. Lagi pwede, may itik si tatay, malatos. Gilatos ka sa una ma. Latos. Hindi ka magkapaglatos ni tatay sa una katong saan ka pa ka ma. Gilatos ko gi kuan ko gi latos sa sanga sa kakao. Sanga sa kakao ma. Muhay ko nga tiimi ma. Dari. Kita'y lang gitawag gabi ma. Magpaibaw nga si Ate Tirigi. Sa hospital kita tiri ma. Ate Tirigi pagkaado. Pag-ado na tatiri ang di ka ma. Hospital na po tatiri. Pagambing ka Tirigi. May gitawag nga tiimi gabi ma. Ang gipahibaw ta nga si Tirigi admit. Na pag-message si Tirigi na I love you na. Ngayon ko ma. Alagdi tatiri. Pagpakaado. Magpakado ma. Magpakado ka tatiri. Ay, Ang tawag pa sa timenza ma. ano tawag ko ba? Kung saan naghahanap tatiri sa hospital ma. Mga taos ba din siya, gitabangan sila. Ang tawag ka rin sa tabangan si Dama. Namas video, dami ni rescue po, dali ron po dato mga kuan. Mo ni Tiri hadlok si Tiri og pakoy unog. Nagdis ko ang kay nga nagkuan madali ragda. Daman. Nailapin ay. Kuya, og sa puslimil ka nila dali nga. Ba, mutara sa kong ate ron, matawag kag nainsa na ron. Si nanay kay nihilak. Nihilak si nanay pagkakitas bidyong Tiri. Maong kuan Tiri, ikaw Tiri pag kuan diha, pagpakadyo. Kaya goals nanay. Ang ipakita sa yung video, nihilak. Goal. Kaysa malagi pa inahan, di mag-goal, magkasakit ang anak. Papa ko nagkapangutan na tayo, dyan nagkapangutan na pa ko. Alapin ma. Sila bilik si. Karabalyas. Ana. Dahil batang fried chicken ko isa ha. La, tanong nga na sila na. Kanda ng kuan alyan na kay manay makagwapa tinuod. Ay. Ay katilaw. Sige na. Isa, aja lagi kuan na sa lagi. Si An, calling ko. Wala po na Uy, uy. Sige na, sige na.